Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Akong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Ako pong timbaya sa mga kaparian sa Archdiocese sa Osamis, mga madre, inguman usab sa atong mga brothers. O ako pong timbaya sa ato nga mga gaalagad sa nagkalain-lain nga mga ministries dinha sa atong tagsa-tagsa ka parokya. Sa dili pa ako mupadayon, una karon nga semana sa ordinaryo nga semana sumala sa kalendaryo sa simbahan. Kagahapon bunyag ang kapistahan sa bunyag sa atong Ginoo mao ang katapusan nga pagsaulog sa Christmas. Busa karon aniya na kita sa first week of the ordinary time. Mo na nga ang inyong makita nga isulob sa pari ang chosabol green na usab. Mo na ang timaan nga ania na kita sa ordinary time. Pero ako sang pasalamatan ha ang mga pari ingon usab ang mga lay nga mi greet nako mitimbaya og miampo atol sa akong ika 24 katuig sa akong Episcopal Ordination Anniversary. Salamat kaayo usab nila ni Doktora Alice Padiranga sa choir nga gipanguluhan ni Ma'am Darcy Hamoner, ingman usab sa nila nga tanan nga mga workers dinhi sa Archdiocese sa Osamis dinhi sa Chancery nila ni Michelle, nila ni Jessa, ni Nino, nila ni Donna, nila ni Wilin, nila ni Mario, nila ni Biuli, nila ni Arnel, nila ni Eliakim, nila ni Ayen, nila ni Lenny Duterte, nila ni Baliling, nila ni Queenie, ni Mario, ni sa uban sa tanan nga mitabang gayod aron mamahimo nga usa ka mahuluganon ang akong pagsaulog sa ika-24 katuig isip obispo sa Roman Catholic Church. O ingon man usab do na po niadtong pizza 11 Sabado niadtong pizza kadung ang pizza 9 naitabo ang 11th Doping Bible Convention nga gihimo didto sa siyudad sa Oroqueta. Busa salamat kaayo nila ni Tibo og ni Elsie. Ingman usab salamat sa ato nga pari nga mao ang priest coordinator dinhi sa Archdiocese sa Osamis si Father Emmanuel Manman Pudyutan sanglit siya man ang in charge sa Bible Apostolate. Ingon man usab akong birthday greetings kagahapon ngadto ni Joseph Canlas usa siya nagsaulog sa siyang birthday unya kagahapon pizza 11 iya pugong gipadad-an og mga pagkaon ani adto di ay akong 24th Episcopal Ordination Anniversary ako din pasalamat ni Father Rolly Lagada nga mihatag og usa ka litson. Og ingon man usab niadtong karong adlaw birthday sa ako nga apo si Jacob Martin Humuad Ocampo. Humuad Arnoco Ocampo. Busa ngadto ni Jacob Martin Humuad Arnoco Ocampo. Happy birthday karong adlaw. Unya akong kini si Jacob Martin anak kini ni Rafael Ocampo og ni Inday Attorney Marby Humuad Arnoco Ocampo. Og unya sa pizza 13 ako ding birthday greetings ngadto ni Evelyn Rebutaso nga taga Clarin, Misamis Occidental. Og ingon man usab akong mga greetings sa tanan nga gasaulog silang mga anibersaryo. Usbon ko, salamat kaayo. Ang atong ebanghelyo karon niining adlawng Lunes
Enero 12, atong kutloon sumala sa Ebanghelyo ni San Marcos. Sa diha nga nabilanggo na si Juan, miadto si Jesus sa Galilea ug nagsangyaw sa mayong balita sa Dios. Mingon siya, miabot na gayod ang panahon nga maghari na ang Dios. Busa hinulsuli ug biyai ang inyong mga sala ug tuohi ninyo ang maayong balita. Samtang naglakaw si Jesus sa daplin sa lanaw sa Galilea, nakita niya ang duha ka mananagat, si Simon ug ang iyang igsuon nga si Andres, nga namukot. Unya si Jesus miingon kanila, kuyog kamo kanako ug tudluan ko kamo sa pagpanagat og mga tao. Diha-diha gibiyaan nila ang ilang mga pukot ug mikuyog kaniya. Mipadayon si Jesus sa unahan ug nakita niya ang laing duha ka managsuon, si Santiago ug si Juan, mga anak ni Zebedeo. Didto sila sa ilang sakayan, nag-andam sa ilang mga pukot. Sa pagkakita ni Jesus kanila, gidapit niya sila sa pagsunod kaniya. Busa gibiyaan nila ang ilang amahan didto sa sakayan, uban sa mga sinuhulan ug mikuyog sila kang Jesus. Ebanghelyo sa atong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon, atong hinumduman ha, nga kagahapon mao ang bunyag ni Jesus. Ug atong hinumduman nga ang pagbunyag ni Jesus mao ang sinugdanan sa iyang public life. Ipasabot nga gasugod ang iyang pagwali sa mayong balita. Nagsugod ang iyang pagsangyaw sa mayong balita. Nagsugod ang iyang pagka-misyonero sa ato nga lingwahe karon. Mao nga karon atong nadungog nga si Jesus nagsangyaw sa mayong balita sa Dios. Didto sa diha nga iyang nadunggan nga nabilanggo si Juan ug si Jesus miadto sa Galilea ug gasangyaw sa mayong balita. Lagi tungod kay nagsugod naman ang iyang public life. Nagsugod naman sa human day sa bunyag, mao day kini ang ordinary time. Ordinaryo kini nga ordinary in a sense nga kining wala kining ipalahi nato sa Advent, sa Lenten, yung sa ordinary time. Og mao kini nga ang pari inyong makita nga gasulob sa chosable nga green. Usbon ko niya kita sa ordinary time og dinhi atong i-focus ang public ministry sa atong Ginoo. Kay pagsugod gayud karong adlaw human sa bunyag, mao naman ang ordinary time o dinhi gasugod usab ang iyang public life. Din siya gawali sa mayong balita ug ang una gayud nga sentro sa iyang pagwali mao gayud ang pag-ingon, miabot na gayud ang panahon nga maghari na ang Dios, busa hinulsuli ug biyai ang inyong mga sala ug tuohi ninyo ang maayong balita. Ato po ning mahinumduman ha, nga panahon sa Ash Wednesday, mao kini ang gamiton sa pare o sa minister nga mohimo og pahinumdum kanato pinagi sa abog ug miingon siya hinulsuli og biyai ang imong mga sala og tuohi ang maayong balita. Mao kini ang isulti sa minister nga mo hatag og abog dinha sa imong agtang. Mao kini ang unod nga isulti sa pari labi na gayud panahon sa Ash Wednesday. Ug mao kini ang sentro sa pagsangyaw ni Hesus sa ebanghelyo nga niabot na ang panahon tungod kay siya man ang gasugod sa pagwali sa mayong balita. Atong hinumduman nga didto sa suba sa Jordan, ang Diyos Amahan miingon, "This is my beloved Son, in whom I am well pleased." Kini di ay pinangga tagaan guday tag responsibilidad.
kana di ay pinili ka, tagaan gyud di ay ka og responsibilidad. Sanglit ang atong Ginoo nga nagpakatao, pinangga man mao nga siya gisangunan og responsibilidad, ug siya mao ang mihimo sa pagwali aron ang mga tao mag-usab sa ilang mga kinaiya gikan sa dautan mubalhin ngadto sa pagkamaayo nga gawi. Ikaw nga namati nako karon, imo bagyod nga natuhop sa imong kinabuhi nga ikaw gitawag aron ikaw maghinulsol sa imong mga sala. Ikaw nga namati nako karon, dili lang nato palabyon kining mensahe sa atong Ginoo, sa pagsugod yun niya sa iyang public life, sa pagsugod yun niya sa iyang ministry, isip anak sa Dios, giklaro yun nga niabot na ang panahon, hinulsuli ang inyong mga sala ug tuuhi ang maayong balita. Mauyod kini unta ang mupatigbabaw sa atong kinabuhi. Ikaw nga namati nako karon, imo gyud unta nga pamalandungan ang mga pulong sa atong Ginoo. Unya nindot pud kaayo, sanglit ang atong Ginoo miila pud nga kining nagkinahanglan siya og mga tao nga mutabang sa pagwali. Pwede mong guna ba nga iyang magic-magicon kung kay Ginoo man siya, pero iyag yung ipaagi sa tawhanon nga pamaagi aron ang muhimo sa pagwali o aron ang namati makasabot usab o siya maghinulsol sa iyang mga sala. Ang una gyud ay nga gitawag sa atong Ginoo mao gyud ay si Simon ug si Andres. Si Simon atong hinumduman nga nahimo siya nga usab ang iyang pangalan ngadto sa pagka Pedro, bato, kay siya man ang nahimo nga murag sukaran ng sinugdanan sa pagtuong Katoliko Romano sa simbahan. Unya ang ikaduha nga pundok nga gitawag sa atong Ginoo mao si Santiago ug si Juan, ang mga anak ni Zebedeo. Sa ato pa di ay ang upat nga mga gitawag nga una sa atong Ginoo mao gid ay si Simon Pedro, si Andres, si Santiago ug si Juan. Mao din sila ang una gyud nga mga apostoles. Mao gid ni sila ang una nga disipulo nya nahimo na yung apostoles. Atong hinumduman ha, ang kalainan sa disipulo ug ang kalainan sa apostoles. Ang apostoles gikan sa pagkadisipulo, kay ang disipulo mao man ang sumusunod sa atong Ginoo. Apan ang atong Ginoo mipili gikan sa mga disipulo aron mamahimong apostoles, aron iyang ipadala aron mo'y muwali sa pagtuong Katoliko Romano. Mao na nga doon natay mga obispo, doon natay Santo Papa, kay gipili man na sila gikan sa katawhan nga mituo kang Hesus. O mao kini ang nahitabo sa ato karon nga pagbasa sa Ebanghelyo karong adlaw, Enero 12, 2026. Ako gyapong balikon ang pag-ingon, kung ikaw nakadungog sa tawag sa Ginoo, labi na kung ikaw usa ka batan-on sama nga si Simon Pedro ug si Andres, si Santiago ug si Juan, gitawag sa Ginoo ug wala sila magmakuli sa pagtubag sa maong tawag. Ikaw kung batan-on ka pa o bisan kung dili na ka batan-on, hingkod na ikaw. Kung doon na kay mga edad mga 40, pwede ka pa nga moalagad alang sa pagkapari. Hinaot nga ikaw nga nakadungog, muadto ikaw sa imong kura paroko, unya musulti ikaw nga gusto kang magpari. Unya anak ka pirmi sa kumbento, sa rectory, o muserbi ka sa pari, aron imong makita ang trabaho sa usa ka pari. Muna nga, ang usa ka seminaryan, mayo gini nga kung nakadungog unta ang mga seminarista,
ikaw usa ka seminarista, unya dili ka musimba, dili ka makaila sa mga gimbuhaton sa pari, dili gyud ka maayo nga seminarista. Unya kung ikaw usa ka seminarista, pero wala kay maayong relasyon sa imong kura paruko, na dili gyapon ka angayan nga mamahimong pari. Muna nga kung ikaw seminarista na ka, nana ka sa seminaryo, kinahanglan nga makaila kag makahibalo unsa di ay ang gimbuhaton sa pari. Labi na gayod ang pag-ampo nga diin imong gihalad dina sa Eucharistia ang imong kinabuhi o giapil usab nimo paghalad ang katawhan aron ang katawhan maghinulsol o sila hatagan sa panalangin gikan sa Dios. Nindot kaayo no? Kung ikaw nakadungog sama ni Simon Pedro ug ni Andres, ni Santiago ug ni Juan, wala sila magmakuli, diha sila misulod sa atong Ginoo isip iya nga katabang sa pagwali sa mayong balita. Pero wala pa biya ni sila magwali ha. Nag-uban-uban pa biya ni sila ni Jesus. Bisan asa si Jesus, tuas sila. Si Jesus maura ang miwali sa apan sa diha nga si Jesus mukayab na ngadto sa langit, sila giatagan sa responsibilidad isip magwawali. Nining ato karon nga una nga adlaw sa ordinaryo, primero nga semana sa ordinaryo nga kalendaryo sa simbahan, gasugod ang public ministry sa tong Ginoo og iyang gihimo. Una, mao ang pagtawag sa mga sumusunod kaniya. Later on, He will commission them to preach the gospel. He will send them to preach the good news. Ug mao kini nga gikan sa mga disipulo, iya na usab nga buhaton, kuhaon, pilion ang mga apostoles. Nindot kayo ang atong ebanghelyo karon kung ato lang yun ni nagipamalandungan. Nga kitang tanan di ay gitawag sa Ginoo. Karon kang Pedro, kang Simon, o kang Andres, kang Santiago, o kang Juan. Apan atong hinumduman nga sila simbolo ra usab sa ato usab nga pagsugot kung kita makadungog sa pulong sa Dios. Dili nato patig-ahon ang ato nga mga kasing-kasing. Nindot biya kaayo ning gisaysay karon sa ebanghelyo. Sa diha nga gitawag si Santiago ug si Juan, mga anak ni Zebedeo, diha ilang gibiyaan ang sakayan, ilang gibiyaan ang pukot, ilang gibiyaan ang ilang amahan. Meaningful kay ni hoy. Una sa tanan, ang sakayan mao ang simbolo sa ilang nga panginabuhi. Kanabang ilang sense of security kay anaa dinha ang ilang panginabuhi. Ang pukot mao usab simbolo sa pagtrabaho. Mao nga sa diha nga sila nakadungog, ilang gitalikdan ang material wealth nga gisimboluhan sa sakayan, gisimboluhan sa pukot, ug ila usab nga gitalikdan ang ilang amahan. Duna sila'y gitawag og detachment. Diha atong masinati nga si Santiago ug si Juan, diha sila mihimo sa gitawag og detachment. Atong hinumduman ha, ang sakayan simbolo sa ilang security sa panginabuhi. Labi na gyud ang pukot kay mao man na ani adto mangingisda man gyud sila. Pero atong hinumduman nga kini kanang dili gyud kay pobre pod ang mga apostoles, kay doon naman sila'y sakayan, doon naman sila'y pukot. Nakinsa mga ordinaryong tao nga makaangko ni ana. Gani ang ebanghelyo miingon man, busa gibiyaan nila ang ilang amahan didto sa sakayan, uban sa mga sinuhulan og mikuyog sila kang Hesus. Sa to pa di ay si Santiago ug si Juan
mga anak ni Zebedeo, dili ni sila pobre kaayo sa atong pagtanaw. Tungod kay doon naman sila yung mga tao nga mga sinuhulan nga maoy muuban sa ilang pagpangisda. Tingali kini sila mga Zebedeo, ang mga si Juan ug si Santiago, anak ni sila sa usa ka kining dunay basnigan kanang dako nga isdaan ba. Nga kay doon na gud sila yung mga tao nga sinuhulan. Apan diha ilang gitalikdan ang simbolo sa security nga mao ang maghatag kanila o comfort in life pinaagi sa makuha nila nga isda. Ila pong gitalikdan ang pukot labaw sa tanan, ilang gitalikdan ang ilang amahan. Usbon ko naagyod ang detachment. Mo man bitaw nga doon na ba'y musulod sa seminaryo. Nga miingon siya nako nga, Bishop, kana maglisod pamangko kay napamangko ang akong mga igsuon, napa ang ako nga mga ginikanan. Ang kaurag yun tubag, maurag yun. Nga, kining isalig sila sa Ginoo. Kay kung ikaw iyag yun nga buhaton nga pari, dunay pamaagi ang Ginoo aron sila mabuhi. Pero ikaw po, ato pong hinumduman, nga dili man ka Mesiyas, dili man ka maugyod ang mga kanabitang mupakaon yun nila. Naman imong mama, naman ang imong papa. Kung tigulang na sila, naman gyapon ang imong mga igsuon. Nagpakita kini sa atong pagsalig ug pagtuo sa Ginoo. Buot kang musunod sa atong Ginoo, pero magsigi kag lingi-lingi tungod kay naang imong mga igsuon, naang imong amahan ug inahan. Ang akong tubag maura gayon, ihalad sila sa Ginoo and let God look for ways in order that they will survive. Maura gyud na ang akong ikatubag niadtong nagduha-duha tungod kay anaa pa ang ilang mga igsuon nga gusto niyang tabangan ug anaa pa ang iyang mama ug papa. Kinsa kadtong magdaro nga magsigi ug lingi-lingi, dili gayud tulid ang iyang pagdaro ug dili pud siya makahuman sa iya nga gihidaro. Muna nga focus and entrust to the Lord your ambition, your intention to become a priest. Hinaot nga ikaw nga nakadungog nining akong mensahe, imo gyud unta nga ibutang sa imong kasing-kasing, duna kay paglaom, duna kay pagsalig, ug duna kay pagtuo nga ang Ginoo maoy mopahimutang nining tanan. Usbon ko ang atong ebanghelyo karon mao ang sinugdanan sa pagwali ni Hesus. Kagahapon Domingo gibunyagan siya o sa pagbunyag gasugod ang iyang gitawag og public ministry. Mao nga siya misangyaw miingon, miabot na ang panahon nga maghari ang Dios, hinulsuli ang inyong mga sala ug tuuhi ang maayong balita. Ug diha mitawag siya kang Andres, kang Simon o kang Andres, o gingon man usab, mitawag siya, iya usab nga gitawag si Santiago o si Juan. Pero ang nindot biano, nga pulong, nga gilibkas sa atong Ginoo ngadto ni Simon o ni Andres, mao pagayod ang pag-ingon, kuyog kamo kanako, tudluan ko kamo, pagpanagat og mga tao. Nindot kayo, no? Nga gikan sa ilang pagkamananagat og isda, ang Ginoo miingon, uban ako kay tudluan ko kamo pagpanagat og mga tao. Murabag naagyoy assurance nga kamo akong buhaton nga magwawali, kamo akong buhaton nga sukaranan sa simbahan. Muna nga nindot yun kaayo kung atong basahon, atong tukion, atong pamalandungan ang ebanghelyo, labi na gayon karong ebanghelyo nga gikutlo sa ebanghelyo ni San Marcos kapitulo 1 bersikulo 14 hangtod sa 20. Igsuon ang mayong balita nga mong pulong ni Hesus, ang iyang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo
sama si sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayon malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Akong usbon ha, nga niadtong Enero 9 ug 10, mao ang Bible Convention, Bible Apostolate Convention gimugna sa Dupim, Dipolog, Usamis, Pagadian, Iligan ug Marawi. Sila gahimo sa ilang Bible Convention didto sa Oroquita City. Akong pasalamat ni Father Emmanuel Pudyutan, ingon usab ni Father Ramil Kurong, ang coordinator, ang tibuok nga coordinator sa Dupim Bible Apostolate. Ako pong pasalamat din sa Archdiocese sa Usamis, pinaagi nila ni Tibo o ni Elsie. Busa salamat kayo ninyo. Ako pong congratulations sa Diocese sa Pagadian, tungod kay ang ilang mga delegado miabot man og 300 plus. Unya gisundan usab kini sa Dipolog o ingon usab sa Archdiocese sa Usamis. Ang mitambong sa Bible Apostolate Convention, ang mitambong sa Dopim Bible Convention, miabot og 715 o kung atong itipon sa mga nagtrabaho usab, adunay mga 800 ka mga tao nga na-involve sa Dopim Bible Convention. Busa salamat kaayo Ginoo sa successful Dopim Bible Convention. O didto usab sa Pizza Jazz, gihimo usab ang kalaw, ang kahugpungan sa laiko sa Archdiocese sa Usamis. O didto gihimo ang maong convention usab didto sa Don Victoriano. Busa salamat sa atong kalaw coordinator nga mao si Reverendo Padre Tony Sagrado. Siya usab ang BEC, ang coordinator, o sila karong adlaw nangadto padulong sa Tagum sa convention sa Basic Ecclesial Community. Mi uban kaniya si Dr. Ray Gumisad, isip atong delegado sa kahugpungan sa mao nga convention didto sa BEC didto sa Tagum. O duna pay mga delegado usab nga ilang gihapit dina sa Pagadian, dina sa Dipolog, o ingon man usab diha sa Iligan. Si Father Tony naningkamot gayud nga iyang madala sila. Busa ni hangyo si Father Tony nga mogamit sila sa sakyanan sa Archdiocesan Commission on Education. Akong pasalamat nga mi sugot si Dr. Rosa Lantaka, ingon usab ni Father Jason Panagiton nga mao usab ang mitabang aron sila makapadayon, makaadto sa Tagum tungod kay ato man ginabutangan og gasolina nya ato pong pakanon si Father Tony ug si Dr. Ray Gumisad o ang driver nga si Julian. Salamat kayo Julian Suarez. O ingon man usab akong pasalamat niadtong Pizza J's pod nga mao usab ang ako nga ika 24 ka tuig isip obispo. I was ordained bishop on 2002. Akong gihandom og pasalamat ang akong ordinasyon nga gihimo, ordinasyon sa pagka-obispo nga gihimo ni Archbishop Carmelo Morelos, ang arsobispo at that time sa Zamboanga. O ang co-consecrators nga mga arsobispo na pud karon, si Archbishop Leto Lampon nga Archbishop Emeritus sa Cotabato, o si Archbishop Emeritus na pud ron sa Cagayan de Oro, si Archbishop Antonio Ledesma. Busa mapasalamaton kayo ako nga sila Archbishop Tony Ledesma,
Archbishop Lito Lampon o ang mitaliwana nga si Archbishop Romulo de la Cruz ang mihimo sa homily o ang main consecrator, ang main presider, ang main nga maugyo mi-ordena ko mao si Arsobispo Carmelo Morelos. Salamat kaayo akong gihandom. Pasalamat pug ko ni Saint John Paul II kay siya man ang mi-appoint nako pagka-obispo o pinaagi usab sa papal nuncio at that time nga si Arsobispo Franco. Salamat kaayo. Ang pangaliya sa mga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Padayon kita nga mag-inampuay, padayon nato nga ihalad ang atong banay ngadto sa Ginoo, ipadayon nato paghalad sa Ginoo ang Archdiocese sa Osamis, labi na gayon kay ang opening ceremony sa ato nga pagsaulog sa ika-75 katuig nga pagkalokal nga simbahan sa Osamis karon man nga Enero 27, 2026 o ato nga gidasig ang mga membro sa PPC, Parish Pastoral Council ug sa tanan nga mga matuohon nga moapil sa prosesyon nga sugdan dinha sa diri sa Kuta Shrine sa alas 8 sa buntag sa Enero 27. Hinaot nga ato kining mahinumduman. Padayon sa pag-ampo, kay ang pag-ampo adunay gahom. Kung ikaw dili mo ampo, wala na kay power, tungod kay ang pag-ampo mauman ang mudala kanato padulong sa gingharian sa Dios. Mabuhay, God bless natong tanan.